Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 11, giuluhan og ang iyang gasa. Ang atong teksto makita sa Juan 4:10. Kung nasayod ka pa lamang sa gasa sa Dios, mangayo kaunta kaniya og ikaw hatagan niya buhi nga tubig. Kapaglaom, ang tigsulat ni ini nga devotional nagaingon, wala ako masayod kung unsaon paghulagway ang hilabihang kamingaw gawas lamang sa pag-ingon nga kini sama sa usa ka mangitngit nga katugnaw nga motuhop sa imong kasing-kasing. Nahinumdom ko sa panahon nga nagsugod ko sa akong postgraduate nga pagtuon didto sa Europe ug bag-o lang miabot sa usa ka syudad diin ako makikita sa supervisor sa akong dissertation. Wala ako'y kailan ni bisan kinsa ni adto nga lungsod ug nagplano ako nga mogahin didto og daghang mga adlaw aron magtuon og magpanukiduki. Nibati akong kabug-at sa daghang mga butang. Ang mga buluhaton sa akademiya, ang dili hinasa sa dapit, ang kakulang sa tawanong pakiglambigit ug ang kamatuoran nga ako walay kaila ni usa ka tawo ni adtong dapita. Dili gayud ako makalimot sa mangit-ngit nga kamingaw nga akong gibati ug ang kahupayan nga akong nakaplagan ini diya sa pagdawat sa Dios ug sa suod nga kahibalo sa akong kalag. Ang Samaritanhon nga babaye nga naimamat ni Jesus sa Juan 4 nagitusara. Siya gilibutan sa mga tawo apan walay tinuod nga mga higala nga babayi nga musugal nga makita uban kaniya didto sa atabay. Sa mga panahon sa Biblia, ang pagkuha og tubig maong adlaw-adlaw nga buluhaton sa mga babayi. Og sila kasagarang moadto nga grupo. Mao kanang akong adunay gusto nga mangita og asawa, sila moadto sa atabay. Apan kini nga babaye na puno sa kaulawan. Siya may adto sa atabay nga nag-inusara aron wala bisan kinsa nga mangutana kaniya. Apan adunay labaw pa sa iyang kamingaw sa Israel, ang usa ka babaye kasagaran dili makapasiugda og diborsyo nga nagpasabot nga ang 5 ka mga bana nga iyang gipakasalan gisalikway siya pinaagi sa paghatag og usa ka sertipiko sa diborsyo ug sa pagkakaron siya gisalikway sa labing daotan nga paagi sa usa ka lalaki nga wala gani makabaton sa kaligdong nga pakaslan siya. Dugang pa sa unang siglo ang usa ka babaye nga nakahig-agom og diborsyo nga labaw sa 3 ka beses giisip nga usa ka sinalikway. Mao kining ngano nga ganahan ko sa paagi nga nagsugod kini nga sugilanon og siya kinahanglan gayud nga moagi latas sa Samaria. Juan 4:4. Kapag laom, ang panginahanglan dili hiyographikanhon. Tungod kay adunay ubang mga dalan, si Jesucristo kinahanglan nga moadto aron sa pagtanyag niini nga nag-inusarang kalag sa iyang gasa sa kinabuhi nga dayon. Versikulo 10. Kinahanglan niya nga sultihan siya nga siya mao ang Mesiyas og nga siya nahibalo sa tanan mahitungod kaniya og midawat gihapon kaniya. Ang iyang gasa alang kaniya dili ikatingala nga kining panaghibalag nag-usab sa iyang kinabuhi ug ang iyang gasa alang kanimo ug kanako usab. Mag-ampo kita. Dios ug may magugmaon namong Aman sa langit, salamat nga ikaw nakasabot sa mga mangkasala nga nagkinahanglan sa imong gasa sa kinabuhi. Ania kami karon nagahangyo kanimo nga imo kaming baguhon sa among dili maayo nga pagkinabuhi ug tabangi kami nga dili mo kami sipyaton sa among panginahanglan nga espirituhanon. Sa ngalan ni Hesus. Amen.